Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laures Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan: mao nga wala kay ikapangatarungan o tawo, bisag kinsa ka pa nga naghukom. Tungod kay sa paghukom nimo sa uban, ang imong kaugalingon ang imong gihukman. Tungod kay ikaw nga naghukom, imo usab nga gibuhat ang maong mga butang. Apan nasayran nato nga ang hukom sa Dios alang kanila nga nagabuhat sa maong mga butang pinasikad sa kamatuoran. Ug imo bang gituuhan o tawo nga nagahukom sa mga nagbuhat sa maong mga butang, apan mao man usab ang imong ginahimo nga makaikiyas ka sa paghukom sa Dios? May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagsugod sa chapter 2 mga kaigsuunan, gipadayag ni Apostol Pablo ang iyang pagsabot sa kinaiyahan sa tawo mga kaigsuunan. Una, ang mga tawo dili ganahan nga muhukom sa ilang kaugalingon. Dili sila ganahan nga mukondenar sa ilang kaugalingon. Diba tinuod man nga dili ta ganahan mo angkon sa atong sala, apan giingon ni Apostle Paul dinhi, wala kay excuse tawo, guilty usab ikaw. I'm talking about you. Ikaduha mga kaigsuunan, by nature ang tanang mga tawo hilig muhukom sa uban. Gusto nilang muhukom sa uban, critical sila sa action sa uban, abdi kayo sila nga muhukom sa mga binuhatan sa uban. Diba ang tendency gyud sa tanang mga tao is that dali ra kay natong makit-an ang depekto sa uban, pero ang atong kaugalingon nga kasaypanan nagdumili kita sa pagkita niini. Now isip gamay nga background mga kaigsunan, nagkalain-lain ang opinion sa mga Bible commentators kung kang kinsa gayud nakig-istorya si Apostle Paul niini nga kapitulo. Kasagara sa mga reformers, nagtuo sila nga ang gipakig-istoryahan ni Pablo tulo ka matang sa mga tawo sa unang duha ka kapitulo. For example, sa chapter 1, nakig-istorya si Apostle Paul sa tanang mga unbelievers in general, especially ang mga pagano nga ga-reject sa tinuod nga Dios. Gikan sa verse 1 hangtod sa verse 16 sa chapter 2, nagtuo ang daghang mga Bible commentators nga ang gipakig-istoryahan ni Apostol Pablo mao ang mga religious sa panggawas nga mga katawhan. Unya sa verse 17 hangtod sa verse 29, ang gipakig-istoryahan ni Pablo mao ang mga Hudiyo. Ug daghan usab nga mga respetado nga mga Bible commentators ang nagsulti nga ang chapter 1 nakig-istorya primarily sa mga Hintil, samtang ang chapter 2 mga kaigsuunan nakig-istorya primarily sa mga Hudiyo. Ug pipila sa mga Bible commentators nga nagkupot niini nga pananaw, si John Murray, si Robert Haldane ug si Charles Hodge. Ug ako man usab mga kaigsuunan nagakupot niini nga posisyon nga kining chapter 2
Nakig-istorya kini primarily sa mga Hudiyo nga puno kayo sa garbo sa ilang kasing-kasing. Ug kung atong balikan ang pagpangwali sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gi-expose ang sinful attitude, ang garbo sa mga Jewish leaders. For example, sa Luke chapter 18 verse 11 to 12, sambingay kini mahitungod sa usa ka garbuso nga pariseyo ug sa maniningil sa buwis nga naghinulsol. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ang pariseyo nagtindog ug nagampo sa iyang kaugalingon, ingon niini, Dios, gipasalamatan ko ikaw nga dili ako susama sa ubang mga tawo, nga mga mangilkilay, nga dili matarong, mga mananapaw, ususama man niining tawhana. Kaduha ako nagpuasa sa usa ka semana, nagahatag ako sa ikanapulo sa tanan kung abot. So atong makita niini mga kaigsuonan nga gi-advertise sa pariseyo ang iyang kaugalingon, atubangan sa Dios. So kining chapter 2 sa Book of Romans mga kaigsuonan, nakig-istorya kini primarily sa mga Hudiyo nga puno kayo sa garbo, gumikan kay sila ang piniling katawhan sa Dios. Pero nagtuusab ako nga ang gipakig-istoryahan usab niining Romans chapter 2, bisan ang mga Gentiles, ang mga dili Hudiyo nga susama kanato, nga ang ilang attitude parihas sa mga Hudiyo nga ilang gipasigarbo ang ilang kaugalingon. So ma-imagine na nako mga kaigsuonan nga gi-anticipate ni Pablo ang mga Hudiyo nga mubasa sa chapter 1, moingon nga sila na pero kami okay ang amuang standing in the sight of God. So miingon si Pablo usab sa mga Hudiyo, wait, I am talking about you. Wala kay excuse, bisan pag Hudiyo ka pa, gumikan kay ang imong judgment nga gipasa nimo batok sa mga hintil, imo usab nga gibuhat. So atong makonclude mga kaigsuonan nga ang sala nga gi-address ni Apostol Pablo sa Romans chapter 2 mo kining sala sa tigpakaaron ingnon, hypocrisy. Nakig-istorya si Apostle Paul sa mga relihiyoso nga mga tawo nga nakaminos sa uban, gamay kaayo ang ilang pagtan-aw sa uban. Ang giingon diri sa verse 1 mga kaigsuonan, mao nga wala kay ikapangatarungan o tawo, bisag kinsa ka pa nga naghukom. Tungod kay sa paghukom nimo sa uban, ang imong kaugalingon ang imong gihukman. Tungod kay ikaw nga naghukom, imo usab nga gibuhat ang maong mga butang. So ang giigo ni Pablo niini nga kapitulo mga kaigsuonan, mao kadtong mga tawo nga mahilig mohukom sa uban, nga wa nila makita ang ilang kaugalingong sipyat. Wala man gidili sa Biblia mga kaigsuonan ang pag-exercise og judgment mahitungod sa uban. In fact, kung magsangyaw kita sa pulong sa Ginoo, kinahanglan magyutang mo exercise og judgment og discernment. Pero sa atong pag-exercise og judgment based on observation and based on the truth mga kaigsuonan, atong likayan kining attitude nga critical kaayo kita, unya condemning ta sa binuhatan sa uban. In fact, kung atong basahon ang John chapter 7 verse 24, gisugo sa Ginoo nga muhimo kita og mataro nga paghukom. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, ayaw kamo paghukom pinasikad sa hitsura, kundili paghukom kamo og tulid nga paghukom. So wala day gibawal totally sa Biblia ang paghukom mga kaigsuonan, as long as tulid kini nga paghukom, pinasikad sa pagkamatarong. Ang gihisgutan ni Pablo diri sa Romans chapter 2, kadtong mga tawo nga mahilig muhukom sa uban, unya wa nila makita ang ilang susamang sipyat sa ilang binuhatan. So kini nga condemning spirit mao kini ilhanan sa usa ka tawo nga self-righteous, kining matarong ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon, unya nakamino siya sa laing tawo. Ang tawo nga matarong ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon, abdi kaayo siyang musaysay sa sipyat sa uban, pero sa iyang kaugalingong sipyat, perte kaayo mutabon mga kaigsuonan. Delikado gayud kaayo kini nga attitude, tigpakaaron ingnon. And to tell you honestly mga kaigsuonan, kitang tanan anaa niini nga attitude kun dili kita magbantay. So kinahanglang pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Ako ba kining gihisgutan ni Apostle Paul dinhi sa Romans chapter 2? Is the Apostle Paul talking about me? Sa nahabilin nga mga minuto sa atong pagpamalandong mga kaigsuonan,
Atong ipasabot kung anong delikado gayud kaayo kining attitude nga tigpakaaron ingnon ug kung anong gwardyahan nato ang atong kasing-kasing batok niini. Unang punto mga kaigsuonan, kining pagpakaaron ingnon delikado gayud kaayo gumikan kay wala kini nagpakita sa gugma sa atong isig katawo. Kining mga relihiyoso nga mga tigpakaaron ingnon, wa man sila'y pakabana sa ubang mga tawo, wala gayud sila'y gugma sa isig katawo. Dali ra kaayo silang muhukom ug mukondenar sa uban, gumikan kay wala man sila'y pagpakabana sa ubang mga tawo. Wala nila sila higugma ang mga kaigsuonan. Gidescribe ni Apostle Paul ang tinuod nga gugma sa 1 Corinthians chapter 13 verse 7. Paminawon nato ang giingon dinhi, gipas-an sa tinuod nga gugma ang tanang butang, gituuhan ang tanang butang, gisaligan ang tanang butang, giantos ang tanang butang. Buti pasabot niini mga kaigsuonan, bisan pa sa sipyat sa uban, ang tinuod nga gugma andam nga muantos, andam nga mupasensya mga kaigsuonan. Wala niya gitolerate ang sala sa uban, nasakitan ang iyang dughan, ang iyang kasing-kasing nabugatan. Posible usab nga iyang prangkahan ug tambagan ang isig katawo nga nagbuhat og dautan, apan wala niya kini gikalipay ang iyang kasing-kasing nabugatan. Dili siya tigpakaaron ingnon mga kaigsuonan. Pero kining mga relihiyoso nga mga tawo, murag ila pang gikalipay ang sala sa uban, ang kahuyangon sa uban. Ilang gikondenar, very harsh, critical sa isig katawo. Imbis nga ang ilang kasing-kasing maguol, gumikan kay nakabuhat og dautan, nakasala batok sa Ginoo ang ilang isig katawo, gikalipay hinuon nila ang pagkondenar sa tawo nga nakasala. Now, ang mga katawhan sa Ginoo kinahanglan gayod nga higugmao nato ang uban. Andam kita nga muantos ug mupailob sa sala sa uban ug sa sipyat sa uban, ug kung mutambag man ugaling kita, adunay kalumo sa atong sinultihan. Ang gingon ni Pablo mga kaigsuonan, kung walay gugma ang atong relihiyon, walay nada, walay sulod mga kaigsuonan. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 hangtod sa verse 3. Ang gingon dinhi, kung maglitok ako og mga pulong sa mga tawo ug sa mga anghel, apan wala ako'y gugma, nahimo akong sabaan nga piyang-piyang, o bagting nga naglanog-lanog. Ug kung aduna ako'y gasa sa pagtagna, ug nasabtan ko ang tanang mga misteryo ug ang tanang mga kahibalo, ug kung aduna ako'y bug-os nga pagtuo, aron mapabalhin nako ang mga bukid, apan wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Ug kung ipanghatag nako ang tanan nakong katigayunan, ug kung ihatag nako ang akong lawas aron sunugon, apan wala ako'y gugma, wala ako'y makuha. Ug kung atong paminawon si Apostle John mga kaigsuonan, iya gayong gisulti nga kung walay gugma kuno ang atong kasing-kasing alang sa isig katawo, alang sa atong mga kaigsuonan, dili kita tinuod nga Christian. 1 John chapter 2 verse 11 ang giingon dinhi, apan ang nagdumot sa iyang igsuon anaa sa kangitngit, naglakaw siya sa kangitngit ug wala niya mahibaw-i ug asa siya padulong, tungod kay ang iyang mga mata gibutaan sa kangitngit. 1 John chapter 3 verse 14 ang giingon dinhi, nasayran nato nga mitabok na kita gikan sa kamatayon padulong sa kinabuhi, tungod kay gihigugma nato ang usag-usa, ang wala na higugma nagpabilin sa kamatayon. And 1 John chapter 4 verse 7 hangtod sa 8 ang giingon dinhi, mga hinigugma, paghigugma ay kamo sa usag-usa, tungod kay ang gugma iya sa Dios, ug ang matag usa nga nahigugma gipanganak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma wala makaila sa Dios, tungod kay ang Dios gugma. Now, ang problema ni ining mga relihiyoso nga mga tigpakaaron ingnon, ilang i-insist pod nga aduna kuno sila'y gugma sa uban. Pero ang gugma mga kaigsuonan, adunay tinuod nga concern, adunay tinuod nga pakabana alang sa uban. Dili ikalipay ang kahuyangon sa uban, dili ipanabi, dili ichismis, dili muhukom sa uban, kundili magampo, mubuhat og pamaagi nga ang uban matabangan aron
aron makabalik sa tulid nga dalan, mga kaigsunan. 1 Corinthians chapter 12 verse 26 ang giingon dinhi, kung ang usa ka bahin nagantos, ang tanan magantos kauban niya, o kung ang usa ka bahin gipasidunggan, kauban nga magmalipayon ang tanang mga bahin. So kung adunay igsuon sa iglesia nga nahulog sa pagpakasala, imbis nga ato kining ikalipay unya atong ipanabi, ato kining ikaguol ug mangita kitag pamaagi nga makabalik siya sa tulid nga dalan, matabangan siya, mga kaigsuonan. Ang tinuod nga gugma, mga kaigsuonan, maguol gayud kaayo kung ang igsuon sa pagtuo nahulog sa pagpakasala. So kung aduna kitay kahuyangon nga makita sa atong igsuon, na-bothered ba kita? Naguol ba kita? Or mura kitag nalipay? Unya nindot kaayo ang atong pamati sa atong kaugalingon kay atong gituuhan nga mas maayo pa kita kaysa sa uban. No, dili na mao ang gugma. Ang gugma muampo alang sa uban. Nagampo ka ba nga mainiton alang sa mga igsuon nga nahulog sa pagpakasala? Higala. Naunsa na mahinuong pagkaunsaa nga imbis nga atong ikaguol ang sala sa uban, ato na mahinuong gikalipay, atong gipanabi, atong gichismis. Dili kana ang tinuod nga gugma, mga kaigsuonan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 13 verse 6, love rejoices not in iniquity, but rejoices in the truth. Ang gugma kuno dili malipay sa sala, kundi nalipay sa kamatuoran. Ug ang gugma dili kini mahilig maghuna-huna og dautan sa iyang isig katawo. Ang tinuod nga gugma dili magsigi og recall or balik-balikon ang sala sa uban sa nangagi, labi na kung nasulbad na kini ug labi na kung gihinulsulan na kini sa maong nakabuhat sa sala. So kung mao kana ang attitude sa atong kasing-kasing, atong gihukman kuno ang atong kaugalingon. Sumala pa ni Pablo, gumikan kay ang tanang mga kahuyangon nga atong nakita sa uban, kahuyangon biya po nato sa tinuod lang. Ang sala nga atong nakita sa uban, sala pud kana sa atong kasing-kasing, wa gyud tay lusot, mga kaigsuonan. Ikaduha nga punto, kini nga pagpakaaron ingnon, delikado gayud kayo kini, gumikan kay ang nagabuhat niini nakalimot nga ang Kristohanon nga kinabuhi nakigbisog ug nakigsangka batok sa sala. Struggle kini sa tanang mga Christians, mga kaigsuonan. Kung tinuod ka nga Kristohanon, aduna gayud ikay struggle batok sa sala. Kada adlaw nimo kining gihilakan, kada adlaw nimo kining gikaguol nganong mahulog gihapon kita sa pagpakasala. Wala pa nahuman ang Ginoo sa matag usa kanato. Nagpadayon pa ang Ginoo sa proseso sa iyang paghimo kanatong mas balaan, mga kaigsuonan. Nagpadayon pa kining gitawag og sanctifying process sa atong kalag, ug magpadayon kini hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Philippians chapter 1 verse 6, masaligon ako niining butanga nga ang nagsugod kaninyo sa maayong buhat, siya ang mutapos niini hangtod sa adlaw ni Hesukristo. So isip, mga Kristohanon, nasayod kita nga wa pagyud mahuman ang Ginoo sa atong kinabuhi, wa pa pud mahuman ang Ginoo sa atong mga kaigsuonan sa sulod sa iglesia. So kung nahulog sila sa pagpakasala, kita man pod nahulog man pud ta sa pagpakasala. Mao nga dili kita mo pasa og paghukom batok sa uban. Kung aduna kitay sala nga nakit-an sa atong isig katawo, mamalandong kita. Ato kining ikaguol, ato kining iampo ug mangita kitag pamaagi nga matabangan ang atong igsuon nga makabalik sa tulid nga dalan, mga kaigsuonan. Pero ang mga relihiyoso nga tigpakaaron ingnon, kung makahukom sila sa sala sa isig katawo, mura og perfect na gayud sila kaayo. Mura gayud og nahingpit na gayud ang ilang pagkabalaan. So daghan kaayong mga tawo nga maayo ra og sulti sa ilang baba nga nagstruggle kuno sila batok sa sala, unya ila pud kuno hayng hisgutan ang kaluoy sa Ginoo nga gipasaylo ang ilang sala. Pero kung makakita sila sa ilang igsuon sa iglesia nga nahulog sa sala, abti kaayong muhukom. Murag nalipay pa, plastic, mga kaigsuonan, tig pakaron ingnon. Kung makahukom siya sa uban, murag yung kinsa siya nga wala nagyoy sala bisag usa ka buok, mga kaigsuonan.
dili maayo, delikado gayud kaayo nga attitude. Ikatulo nga punto, delikado kaayo ang sala sa pagpakaaron ingnon, gumikan kay gibutahan niini ang kaugalingon nga kasing-kasing nga puno usab sa pagkahugaw ug pagkadautan. Ang giingon sa verse 1 once again, mao nga wala kay ikapangatarungan o tawo bisag kinsa ka pa nga naghukom, tungod kay sa paghukom nimo sa uban ang imong kaugalingon ang imong gihukman, tungod kay ikaw nga naghukom imo usab nga gibuhat ang maong mga butang. Sipyat kini sa aplikasyon sa balaod sa Ginoo, mga kaigsuunan. Kung atong balikan ang chapter 1, gidescribe ni Apostle Paul ang uban nga mga pamaagi nga atong masupak ang balaod sa Ginoo. Kung atong basahon ang verse 29 hangtod sa 32 sa chapter 1, nagsugod kini sa pulong nga unrighteousness o dili pagkamatarong, nga ang buti pasabot niini gisupak nato ang balaod sa Ginoo, gumikan kay ang balaod mao ang ekspresyon sa pagkamatarong sa Dios. Apan ang mga tigpakaron ingnon, mga kaigsuuna, nasipyat sila sa pagsabot sa kinaiyahan sa balaod sa Ginoo. For example, sa pagdescribe ni Pablo sa homosexuality or kining pagkabakla ug pagkatumboy sa verse 26 ug verse 27 sa chapter 1, mga kaigsuunan, gidescribe ni Pablo ang usa sa pamaagi nga gisupak sa mga katawhan ang 7th commandment nga dili manapaw. Pero ang mga tigpakaaron ingnon ilang gi-look down, nakaminos kayo sila sa mga bakla ug mga tumboy, unya hambugiro kayo silang muingon nga dili gyud ko mubuhat ni ana nga dako kayong sala. Pero kung atong basahon ang gisulti ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 27 and 28, kung mutan-aw kuno kita sa usa ka babayi nga adunay kaulag sa atong kasing-kasing, nakapanapaw na diay kuno kita. Ang giingon dinhi nadungog ninyo nga giingon, ayaw pagpanapaw. Apan gipamulong ko kaninyo nga ang matag tawo nga mutan-aw sa usa ka babayi nga adunay kaulag, nakasala na diha kaniya sa pagpanapaw sa iyang kasing-kasing. So sa garbo sa usa ka tawo nga matarong sa kaugalingon niyang pagtan-aw, wa niya masabti nga kung nagtan-aw siya sa babayi nga adunay kaulag sa iyang kasing-kasing, pareho ra siyang guilty sa mga bakla ug sa mga tumboy nga nakighilawas sa isig ka lalaki ug isig ka babae. Matud pa ni Santiago chapter 2 verse 8 hangtod sa 10, ang giingon dinhi, maayo ang inyong gibuhat kung tinuod nga inyong gisunod ang harianon nga kasuguan sumala sa kasulatan. Higugmaa ang imong isig katawo, susama sa imong kaugalingon. Apan kung nagpakita kamo og paboritismo, nakasala kamo og ibutiyag kamo sa kasuguan, isip mga misupak. Tungod kay si bisan kinsa man ang nagsunod sa tibuok kasuguan, apan misupak sa usa, nakasala batok sa tanan. So ang usa ka tawo nga tigpakaaron ingnon, manghinambog nga wa gyud kuno siya'y kabit bisag usa. Pero sa iyang kasing-kasing, kung mutan-aw siyang babayi nga gwapa, napuno og kaulag ang iyang hunahuna og kasing-kasing, matud pa ni Jesus, nakapangabit na siya, nakapanapaw na siya. So nang hinambog ang usa ka tawo nga wa gyud siya gipatay bisag usa ka tawo, pero matud pa ni Jesus, bisan ang simple nga pamalikas, mga kaigsuunan, equivalent na diin na sa pagpatay. So dunay usa ka tigpakaaron ingnon nga nang hinambog nga wa gyud kuno siya kapangawat bisag 5 centavos. Apan kung wala siya ipakabana sa butang sa uban, kung wala siya ipag-amping sa butang sa uban, iya kining giguba, iyang gikamasaan, mga kaigsunan, equivalent na kini sa pagpangawat, matud pa sa pulong sa Ginoo, mga kaigsunan. So ang tawo nga matarong kaayo sa iyang kaugalingong pananaw, wa gyud niya makita ang iyang kaugalingong kahugaw, mga kaigsunan. So iyang nakita ang sipyat sa uban, pero wa gyud niya nakita ang iyang kahugaw. Matthew chapter 7 verse 1 to 5, ang giingon dinhi, ayaw paghukom aron dili kamo pagahukman. Tungod kay sa paghukom nga inyong ihukom, pagahukman kamo. Ug sa sukdanan nga inyong isukod, pagasukdan kamo. Nganong nakita man nimo ang puling nga anaa sa mata sa imong igsuon, apan wala nimo tagda ang troso nga anaa sa imong kaugalingong mata.
o sa unsang pagkaunsaa nga nasulti nimo sa imong igsuon, pasagdi nga kuhaon ko ang puling sa imong mata, samtang adunay troso sa imong kaugalingong mata. Ikaw nga tigpakaaron ingnon, tangtanga usa ang troso sa imong kaugalingong mata, ug sa ingon linaw nimong makit-an aron matangtang nimo ang puling sa mata sa imong igsuon. So nakita nato mga kaigsuonan, delikado gayud kaayo ang sala sa pagpakaaron ingnon. Ikaupat, nganong delikado kaayo kini nga salaa mga kaigsuonan, gumikan kay ang tawo nga relihiyoso nga matarong sa iyang kaugalingong pagtan-aw. Wa gyud niya ma-realize nga ang iyang level atubangan sa Ginoo walay kalainan sa mga tawo nga dautan kaayo sa katilingban, walay kalainan sa mga pagano. Ang giingon sa verse 1 sa atong teksto once again, mao nga wala kay ikapangaturungan o tawo, bisag kinsa ka pa nga naghukom, tungod kay sa paghukom nimo sa uban, ang imong kaugalingon ang imong gihukman. Tungod kay ikaw nga naghukom, imo usab nga gibuhat ang maong mga butang. Sa chapter 1, gisulti ni Pablo nga ang mga aksyon sa tawong makasasala wala gayoy excuse atubangan sa Ginoo. Wala gayon sila ikapangulipas. Romans chapter 1 verse 18 to 20. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkaliko ug pagkadautan sa mga tawo, nga pinaagi sa ilang pagkadautan gipugnan ang kamatuoran. Tungod kay ang mahimong masayran mahitungod sa Dios dayag diha kanila. Sanglit gipadayag man kini sa Dios kanila. Sukad pa niadtong gimugna ang kalibutan, ang iyang walay katapusang gahom ug pagkadiyos, bisan pagdili makita, nasabtan ug nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat, aron wala sila'y maipangatarungan. So, ang giingon ni Pablo nga ang tanang mga katawhan nahailalom gayod sa tunglo ug kapungot sa Dios. Tanan, walay excuse. Maingon man usab ang self-righteous, ang relihiyoso nga wa nagkondenar sa iyang kaugalingon, abti kayong muhukom sa uban, sila pod mga kaigsunan walay lusot atubangan sa Ginoo. Daghan kayong mga tawo nga moingon nga sakto na hukman sila sa Ginoo, pero ang giingon ni Pablo, wait, ikaw pod apil pod ka nga hukman sa Ginoo, wala kay lusot, gumikan kay ang imong paghukom sa uban, mao man usab ang imong gihimo. Ang tawo nga matarong sa iyang kaugalingong pagtan-aw, abti kaayo nga mutunglo sa uban, mukondenar sa uban, muhukom nga maimpierno sila. Pero matod pa ni Pablo, sila usab nahailalom sa paghukom sa Dios. Romans chapter 2 verse 3, ang giingon dinhi, ug imo bang gituuhan o tawo nga nagahukom sa mga nagabuhat sa maong mga butang, apan mauman usab ang imong ginahimo nga makaikiyas ka sa paghukom sa Dios? Wala gayoy makaikiyas sa paghukom sa Dios mga kaigsuunan. So ang pangutana niini mga kaigsuunan, imo bang gikalipay ang sala sa uban o imong gikaguol? Nakita ba nimo nga ang sala nga imong gihukom sa uban mauusab ang imong sala, pagahukman usab ikaw sa susamang sala mga kaigsuunan? Alang sa mga katawhan nga wala pa kang Kristo, hinaot nga makita ninyo higala nga kitang tanan makasasala at tubangan sa Ginoo, na ilalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Walay lusot, kitang tanan nang inahanglan sa grasya sa Ginoo sa kaluwasan nga makaplagan lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Makasasala kita, ang atong pagkamatarong hugaw nga trapo at tubangan sa Ginoo, apan salamat gumikan kay si Hesukristo, ang Dios nga nahimong tawo, nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Siya ang mianto sa tanan didto sa krus sa Kalbaryo. Iyang gisunod ang tibuok kasuguan sa Dios, ug ang gipangayo sa balaod nga ang sala pagabayaran ug kamatayon, ipaagas ang dugo, gibuhat kini ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, aron si bisan kinsa ang mutuo maghinulsol, musalig kang Kristo lamang alang sa kaluwasan, maluwas gayod, gumikan kay saad kini sa Dios. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Mao nga ayaw na paglangan-langan higala.
Imbis nga muhukom ikaw sa sala sa uban, tanawa ang imong kaugalingon, hinulsuli ang imong sala ug dangop kang Kristo alang sa imong kaluwasan ug ikaw maluwas gayod. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.